No, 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 no. Subscribe now and press the bell icon. Ayo, dah tahu ya. Boss, ano sa may ito yun na sa iyo, boss? No, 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 no. Di kanina ako sige pangita balay ni kuwak doktor ba. Kaya magkatambal ang dako. Asa ba? Dire ba dapit balay ni kuwak doktor? Ha? Wala ba ito ito siluya ka? Oh no! Boss, boss. Boss, gano'n ko di ka boss. Tamangin mo ba ito? Sige, lama do. Pwede yan. No, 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 no. Bakit? Pagkulong sa kanang boss, picture to boss, anis sa kabos, relax sa boss kay. Kuha pa nangapi pa si boss ahong tawgon tong atong doktor ato. Kuha. Importante matambalan mo karon. Relax sa boss. Way problema boss, tamalan lagi karon boss. Sa may ayo og mobalhin datong nay bangko to boss. Sige. Kay arong makapabor ka. Sige check kay. Do. Ani sa kabusa, relax sa jud boss kay ahong tawgon siguro to apan dungag boss to ano. Okay. Do. Wala, wala. Lo, dali mo guys. Kanihan na lang sige ko. Sarasay. COVID niya? COVID na ba ito? Ah, malian. Oh, apo, wag ka sabi, nagha-plus na eh. Plus. Ay lo, wow, asa lapit lo. Taso ba ito, apo? Pilid. Wala na, apo. Di ba yung plus? Apa sih, madami? Asa lapit lo? Oh, no! Pilid. Asa pilid din? Adala. Mau nih? Mau bakal nih? Oh, okay. Sura ba niya na? Oh, sure ka na. Lana ni. Di. COVID. Ako pa. Labada na sa umuwi. 90 years na ko ani. Uy, Sama man ni mga. ay, labad ay onin mo na. Ikaw onin mo dai doy. Nga labad mo na onin mo. Ako kada gabi im kaon kung kuan kana buat pinikas. Usus. Pinikas. Naka-high blood na doy. Naka-high blood na. Yan. Sa'yo pa gipati ng uban? Sige ba daw oo sa. Sige gahi ni mo ah. Ay, sus! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Pa. Malagi. Ay, kahe. Ano naman kahe mo ng iwa? Asa yun na. Pero, manang ka ng tambal. Oh my God! Mana? Udi pa gina maayo. Kaya nabasa mo o. Pandami na nagmasok sa masawa. Okay na naman yan. Okay na yung pagkahe sa inyo ha. Okay lang nga sa inyong asawa ha. Udi. Ikaw na mag-igo. Basta ako. Okay na. Doy. Okay na. Relax na. Iya, sa bayad mo. Lindang, taka.
Fuck! Okay na, ano to nga. Utangon sa naman eh. Ang milyon na tingwalik ha. Ayo. Ayo. Abre, bagay ni. Bulan-bulan. Magbayad ka na. Tulo boss, tumana naman to boss. Sige. Nya. Oh, pizza ba na? Ay, boss. Mayong buntag boss, unsa may among mga alagad ni boss? Na abot mo lang kita boss, nasaag mo to boss. Lagi ko ba sige magpatambal ko. Oh no! Lawas ba? Asa may likuran? Pero boss, ni ko boss. Ngano man ka boss nga? Oh my god. Kita nga. Ano ka unsa? Aw, unsa ba? Sa duha tulo. Tulo ra. Unsa may ahong Nurag yung lawasan lagi mga still lang. Sandig sa sandig na. di ba ganyan? Relax sa boss kay murag pamino. Ala. Ano man? Lain naman. Ano sa tawon si? Oh no! Lo. Ano ko eh? Nangita yung mga tulog kay ngano ako kasabot ang tawano lo kay. Tingkama man tulor man tok kan tingkama. Dahil mo lo. Ayun sa ato sir. Kana si Lolo ato. Ikan pa mo to nag CR ko si Lolo. Nagdugay-dugay ko gamay. Mano naglisod ka. Naglisod ka. Simpot simpot pa tani yung. Latin dong. Oh my god! Pero di ba ni gabagabaan na kita ni Bansi mga? Bro, na kita na ko sa puso oh. Babang patilaw. Budget. Ano ba dito? Sabutan bate. Hindi naman mo naman. Ito na nga itong version na pre. Mo. Namay, ang ibata ka nang namay. Mubo ko kay musikan ng tiil. Ini bilang ke Bansi ni mong bandon na asawa. Dito mga budget. Ano to? Mga hayop pa ng mga Budget. Hindi ka daw ni. Magtuog kag hayop na ron. Yan na, lamas. Tindog. Kasi may tambag ni mga doktor eh. Doktor ka di. Ako, manambala ko, pero makita man sa puso. Oh no! Di ko may gutom oh. So, nagkakaon ka, nakasaan ka. Nakasaan ka, basta yung kuan ka og bae nga nakasapaw kag bae nga yung Kasi yung kasapaw ko ng Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! papalig ko asawa. apa ya asawa ya? Baka ni Aku Kuya. kurang lagi sama yun. Cuma yang apa? Di ba ni COVID o? Ade, ubed. Layang eh, ubed. Layang sa tinobe. Karena ini gulay ulit to. Ha? Mukha nagmamila. Pasmo sa kusog eh. Basin ba yun? Bagis buka. Ito na. Yes, ya. Ay, uli. Uli ni mo dito. Kuha ka o. Kuha ka ng cross kanding. Kana iyang pilox kanding ha. Mo pahit-pahit sa imong tiyan. Kana kanding dito, kurog na. Anda. Palihog dahil Mga abay, ayaw kalimot sa pag-like. Subscribe. ang press sa notification bell. Palihog. Salamat sa watching. Oh. Mabuhay! Abangan niyo ang aming susunod na videos, guys. Okay.